Nakasuway na bambong ingani nga birada mga badi ugwa pa aw tan-awa ni. O kani laging unexpected nga plano mga badi aw naka-vlog na jud ta diri. Kay wa jud ko gadahom ba nga mag-vlog ko ani kay nanaga ra man ni sila ani ni apas ra ta diri. Unya panagsara sad ko kauli sa moa badi kay naam gyud ko part-time badi. Ug samtang ni uli ko badi nakit-an ako ni akong mga brother diri ug akong mga ig-agaw badi. Unya kay sa akong tan-aw mga badi kay murag daghan jud kay sila kuha nya dagko bitaw kaayo badi. Unya matik na kuno huna mapug ko nga wa mo ko iga-content mo og nag-vlog na ako diri. Ug dugay-dugay na pug ko nga wa kaswag panaga badi. Unya natagak pa jud atong kuha diri. Kana excited nang ta kayo badi pero natagak imong kuha apertig yung paita badi. O gani kong igagaw badi iyan yung giyakan pagpanaga kay wa pa taon say kuha. Kay wa man sila nakadag baldi badi aw ila ra nang gibutang sa kasagbutan. Murag timing gyud kayo na kung pagkauli aron badi kay murag makahigop gitag sabaw ani. Ug ingani kadagko badi pwede na to ni sabon niya ang gagmay atong kilawon. Og birthday dyan akong ampaya ani badi kay murag nakakuha na kita ani. Kay maayo magupuning makakuha ta badi kay lain mo pugkay ning mukaon ra ta nya wa tay kuha badi. Unya usa pa ana badi igor ra bagid taon ta ni apas ani. Og birthday dyan akong isiha ani badi kay simpre nakakuha ta good size badi. Og nakakuha man akong igagaw diri gagmay badi aw matik lang gihapon na sa atong kilawon badi. Kay talagsaon ra man kaayo nga mag-uban mi nga ingani badi aw amo adyo ning isulit diri. Og moingon kitag suliton aw matik di gyud ta muulig di mangitngitan ani badi. Og miingon akong igagaw diri badi nga hayahay kuno kaayo mi kay nagsige ng taon mi kakuha. Og diring dapita badi perti ra ba jud untang dakuha pero nakabuhi lang badi. Pero sagdi lang di lagi tumawala badi kay naara pa po ni sa pispan. Kay nahadlok naman buko nga makabuhi badi aw naglukot-lukot among tangsi diri. Kay gusto magyutag siniguro amo na jud ni resulta badi. Ay sus badi murag gibuinas na kita diri. Og di apa badi murag grabe na jud ni akong kabuinas diri. Di ara nakakuha na punta badi murag sakto ni punis kilawon. Og milakaw akong igagaw diri badi kay iyang tanawon og daghan na majud mi kuha diri. Og ijahara din ang gituhog badi kay di mo pud masilbi og atong ning pungpungon badi. Unya wa pa kita ni hawa diri kay basin unyag makakuha tag dako-dako badi. Pastilan ta ani murag maabtan makatas tag iya ani badi murag makapiso na pud ta ani. Og mao na din ni among kuha badi mura mata anik si Kuya Kim mention ni Kuya Kim badi, salamat. Ay naabta na may ming tiyo dire, automatic manguli na me, og daghan kayong salamat nimo diha tiyo. Pagturo ba? Hebat banget yo. At yun lang po, at ako po si Kuya Kim, kabayan. Og diri badi amuan na jud gihinluan badi kay amuan na ning lutuon karong gabi. Og shoutout di ko ani nilang duha badi nga amuan jung gikumbatig hinlo diri. Aw syempre badi dili mawala ang tangad badi og ato ani pabukalan diha daan. Kay may bukal naman aw syempre ato ana ning ilunod nga mga mako kay isda badi. Grabe yun. Bukal eh. Grabe ng chief cook mo. Wali ba tabang murag si Salt B. Di sarap di matabang. So bitsin deh bitsin sarap. Ini magic sarapan guys ya. Mati magic sarap. Ganda yun. Gods, kau chili kau. Chili. Oh, sili. Sili na po. Dili makompleto ang kinila og sinabaw ana badi kung way sili. Kay gusto makitaghalang badi ato ning daghan og butang diri sinabaw badi. Og samtang nagtimpla mis kinilaw badi murag naglaway na jud akong ba ani. Sa mong kon kinilaw dia. Og dili gid mawa ang suka diha badi og mga ona deta diri. Og nanapoy mabungka nga bahaw ani badi. Og palihog day ko badi sa pag-share og pag-like sa akong video badi daghan kayong salamat. Og mga ona deta ninyo diha mga badi. Sus na ba si Ruelo? Nyura. Tu ihawan mo doy. Beneran woy. Nakampat sa salo, pumunta sa bisela. Dito deh. Wih, bisa gutam tahu lah. Ayo. Kita tunggu Pak. Mau ke dulu. Ada kan? Yang mana bakal pulang atau tidak? Ada. Kita sini berikan dulu.
tanawa na. Hindi pa marag sa. Hindi mo kayo, Hindi mo kayo. Ano, ba't ako ba? Ano, balik?